So hello everyone, this is Leon and welcome to Leonique Talks, where we talk to ordinary people with extraordinary stories. When we speak of Mother's Day, isa gyud sa mga testimony nga akong mahuna-hunaan is ang story sa ato ang guest for today, because nahibalo ko og nasayod ko sa iyang season of waiting for her first baby. So dili na nato padugayon, our guest for today is Ate Jadine Lacandula. Welcome to Leonique Talks. Thank you. Thank you. And thank you also for allowing me to be here in your home para mag-interview sa imo, because I'm really interested kung unsa tong mga nahitabo during the season of waiting nimo sa imong very first baby. So can you tell us the story about that? Actually, dili ni siya ang first gyud. Before me naabot sa kuan, sa community, sa BCC, na ano jud ko, nabuntis ko, lack of marriage. So, nabuntis siya, pero naa siya problema manggod. Naa siya leukemia, so namatay siya. 3 months lang siya. And then, katong i-process namin ni Lord, nakasal me. Muna to ang waiting, 2017, nag-waiting na me, kung karos ami tagaan. And, true, katong 2020, before the pandemic, nabuntis ko, pero nakuha siya, nalaglag siya. Dapat second baby na to. Then, yung anak ko sa akong sarili, kaya wapang ako kung mag-eskwela. Lord, gusto ko ka mag-eskwela na lang ko, kay nawadaan ko paglaon ng buntis. Then, mapunyo siya nga process nga kuan, nag-luya akong lawas ba, then nag-paspas ako ang pagtaba. Yung anak si husband, si Serge na, ipa-obigay ni ko, pa-timan ko. Pero ni ano kay Lord, Lord, magpa-check up lang ko, pero gusto ko mag-eskwela, kaya wala pa man minimum kitagaan ng baby. Pwede 22 siya. So, 27 to 20, 23 years. Gi-diagnose ko nga na PCOS. Oo. Kanang, left and right ovaries is puno na siya. Puno na siya og cyst. Di na siya ma-count. So, and akong endometrium ba to? Doon na unsay ko andyan na. Isnipis siya. So, na-opportunity nga mabuntis. Or, pero dili siya magbugay. Mao ditong rason nga nalaglag siya. Nalaglag siya. So, ang kuan sa doktor mag-medication, tapos na sila mga itong kuan na pills para ma-ano, mag-bilis to, kung gusto dyan mo mag-notice dyan ko. Ni ano kay Lord, dili ko gusto magpa-medication. Pero ni Ana ang ubigay ni, maglisod ka o kabuntis. Tapos running 30 na yung edad. Ano ako, no. Dili ang taong makaingon sa ko kung unsa ang akong sitwasyon kay gihawa na ni Lord ang barrenness. Ano ko. So, fruitful ko. Ako giklaim kay Lord, fruitful ko. Pero, eskwela sa ko, Lord. Parungon sa na akong health. Kaya dili ko pwede nga tanang mabuntis ko, malaglag lang. Disappointed na ko. Ano ko. So, while nagpa-check up ko ato na time, adto po ko, BCC. Ako, kumadawat ko sa aning eskwelahan. Wala ko nag-process of grade 11 o grade 12. Tapos kailangan dyan ko ni Lord. Yung mga ito natin, August 2020. Gingin ako ni Doc na, kung dili dyan ka magpa-atiman sa kuha, mag-suffer dyan ka. And na ay mga inahan nga, na dyan kita gag-opportunity. Nag-on ko, Doc, dili dyan. Dili dyan. Kaya na ako'y nakita nga kuan. Nga ka nang, di na ko siya ma-explain sa iya, biblically, kay di ba sila inana ka kuan. Pero na dyan ko nga, kanang gipakita mo gud sa ko ang kaya lagi na ko natural healing. So, akong gibuhat is exercise, na disiplina sa sarili. Then kana prayer gud siya. Wala akong gidawat sa DCC. Ako gidawat sa DCC. So niya ko ay dili basi mabuntis ko. Pero paano mabuntis? Ano gud na pay ano kanang 50-50 pa ang faith ko. STI magtry ko. So, nag-try ko og enroll sa STI. Pero ako ang pala ito, sige, eskwela sa ko. After sa kong eskwela, mabuntis na ko. Makafocus na ko sa ko ang matres. But, kuan, August, September, October, November, grabe akong process, from 68 kilos down to 48 kilos. Nakuha, 20 kilos ang nabawas. Ana, huwag na ako na timbangan. Muna, isa sa ko ang kuan ka ng nag-invest kog timbangan dapat. Mag-invest po kog kahago. Ana,
kanang katong pandemic nga ningsulod, kanang ano gyud siya, challenge siya sa kuha physically, mentally, kay syempre kanang akong lawas nagakuan og pagkaon niya muna dili kay gipanindigan ba yan ako, hindi ko magpa-vindication, so na ako'y buhaton, yes, paying the price. Diba, dili pwede nga kanang ningtuo lang kay you believe but you are not experiencing it ba. So na ako testimony ni kung matinuod ko. So ni anak ko kay husband nga kuan, nagdown na akong timbang nana, pero di sa tamag anak kay muskwela pa man ko niya. That time ning tawag si STI nga, are you ano kana interested, nakapasar ka sa entrance sa engineering or IT? Ako, wala sa duha. Wala mo education? Miss, wala education ng STI. Ako, oh, sige, dawat na lang kung unsay ikuan. Say, sige, go. Ano. Pagka November, nagkasakit ko. I thought, tungod to sa nagpayat ko, nabaguhan ang akong kuan ba. November, so wala lang, daladala na ako. Iinom ko, tambal, mawala siya, wala lang po ko. December, kanang dito na gyud sa moa sa probinsya sa Pagada. Nag-inom na kog wine kay wala na kog gimens. Wala na ko dai namang gini, tapos kalintura, grabe nga kalintura. January 1, 12 a.m. nag-ana sa search, palit kog titi. Pag-try daw. Sige, try na ko. Nag-positive siya. Ako ingon ni ba Lord na. Diskwilas ako kay exchange na di pa ko mabuntis. Dali ra kaayo. So, moto. Iadto mi sa akong OB. Ngayon na siya. Buntis ka po. Ikaw na na to. ITBS na na to. Sagi. Try nila una is tong heartbeat. Dili madungog. Ay, basig false positive lang. Anak ba? Anak man si search mo. Dili uy. Kuha na na lagi. So, mauna. Mauna gina na, anak. Hopeful kay si Kuya Serge. Oo. Na naghinilakay pa may ato na time. Pero ako, naka... Pero ako nung pinabati sa something. Pero grabe na ako ang sakit. Tapos ni Ana na siya sa kuha. Ino na nagtambal. Ako, dili ko. Kaya basig maunsa ang baby. Sa, tapos, kato na time, New Year to siya. Ni Ana ko, saba na kay Diria. Tug-tug-tug. Ana na pa. Yung shagit ko, Lord! Kung inani ang akong agian para lang sa mabuntis ko, dawaton ako. Dawaton ako. Dawaton na time nga. Kuan, niyana ang doktor, walay heartbeat. So, niyana man si Sir siya. Ah, dili to matuwa ng mabigay ninyo. Mangitataglayin. Sige, mangitataglayin. So, nagpa, kuan, hindi lang yapan sa turil. TBS, nagyod. Pagana nila. Ay, wala man. Ang imong matris puno og sis. Anak sila. Anak ko, Dok. Naalagi na, Dok. Anak ko. Pero, si Yug intercede. Si Yug pray. Silent prayers. Naalagi na niya. Akong heart. Dug. Anak na. Naalagi na, Lord. Naalagi na, Lord. Oh, na yung mga sis. Anak niya sa screen. Anak ko. Ang uban. Mura na. Munggos. Kadagko. Dayon. Sa center atong kuan. Atong iyang ipakita. Nagang mga lingin-lingin, pero naay nalain dito na nagpitik-pitik. Siya ay naay nalain, nagpitik-pitik. Siya ay naadyo space para kay baby. Dito na, wow! Ano, grabe. Ito na time nga, nakuan, na confirm na mo nga. Lagi si Gia ito. Unsa ang na-learn ni mo ato na ano te, situation sa imong life, knowing na kanamurag daghan kaayo o ano, no, daghan kayo nahitabo, gipakulba pa ka. Pero unsa gitudlo ni Lord sa imo ato na tayo? Na-adjud ang promise ni Lord. Then, obedient sa iyang promise. Obedient sa iyang command, rather. Then, kato nga promise, maimo gito. Kanang faithful kang maghulat. Once and, you claim it. Yes. And dili ikaw ang magbutang sa tanong. Siya ang nagbutang sa timeline. Kaya ang gibuhat ng good na ako, nakipag-negotiate ko sa iya, ha? Anak ko niya. Kisa ko mag-school na, Lord, kay 4 years, wala may mga kita ano, baby, so mag-school na lang ako kasayang time ng good. Anak, pero yung gibuhat, nabuntis, then nag-school na, so
ikaw ang buot dyan sa timeline, Lord. Dili gud namo may imagine imong ways, pero dapat mag trust me sa imong pamaagi. How does it feel like to have your baby karon? Sa may feeling nimo? First time sa akong kuan, 3 months lang man kong first. Kanang first time din nga handling baby. Kanang worth it kaayo. Di man ko normal nga nanganak, kaya mas cesarean man. So, ala jud ko kay critical emergency operation man to. Ala jud ko, Lord, kanang di ko mupiyong unless madungog na ko ang tingog sa akong baby. Di sa akong mupiyong, kinauhan na jud ko ba og liquid sa kuan. Hina na ang heartbeat ng baby ang sa ospital. And muna siya ni, hina. Ni ana lang siya, achin! Pato lang! May nanak mo baby, ni gawas na! Niya, imbis na tanang akong ingon, matulog na siya kumubi yung, na siya kay Luya, na siya kay ko kay, 1 week na ko siya gina-indoor, nga pain. Matulog siya ko, pero pag dungog na ako sa iyahang aching, dilihilak aching, kay, nawala tanang, as in, nawala. Tears lang dyan ang gawas. Nakasulti ka na, finally. Na-anag yun. Tapos di na ko siya makakuan, kay puro lang buhok ako ng record. Oh. Nagtalikod lang sa kuan. Di wala pa jud ko kabalong sa gender ano eh. Mm. Kay nagpa-ultrasound ni, walay nakita ng sex. Kay nagkipi daw siya. Sayang kayo, kaya amo biyang plano gender reveal. Kaya mo biyang na-trend karon. Pero pag ay wala. Mm-hmm. Yeah, naanay pustahan sila ha. Sa group dyan, naanay pustahan sila. Nanay Aryan, naanay ano. Pero si Nanay Aryan, siya girl. Sila Ate Sara, na girl. Pero ako, niyanan dyan ko nga. Kung unsa, basta healthy. Anak ko, basta healthy. Pag abot sa katong sa ward na, nag-expect si husband Melaki. Lalaki siya na. Tapos mag-ilis niya sa diaper. Ay, ito na nahibalaan. Amazing kaayo kay kuan. Kanang ako yung plano is mag-normal ko. Di yung kong magpa-CS yun. Ay, nato ang nahitabo. Pero amazing kay pag-abot dito sa hospital. Kay dagan ko na share. Tapos na yung mga nawala ng mga mother or na yung mga mother nga walay kanang milk. Ano good. I was able to share ba? Kay as in, basa kayo akong kuan kay overflowing akong milk. Ano, daghag bata nga na-sharean sa ako ang So, purpose ni Lord ato. Yes, I can say na naa'y purpose ang Ginoo ato nga time nga gipa-experience ta sa imuha. And then you were situated at that moment na naka-share pa jud ka. Yes. So unsay feeling na kanang wala lang ka gitagaan og breakthrough ni Lord but able pud sa nga gamiton ka nga maka-share sa ubang tao. Feeling dili na ko siya as in may explain ko sa mga kanang kuan kaayo mura ko gi bayog appeal ana gone ang imong gibuhat is si Lord ang mag-glorify pero sa effect ang tao mag-glorify sa imuha and kana ganing tudluan pa ka din Lord nga maging thankful ka kay despite sa kanang iyahang delay ana good worth it kaayo tanan ana dili lang ikaw ang naka-benefit pero kato tanan nga dili nimo kaila even strangers na imong blessing ka ana good unsa pud imo mga struggle te sa imong pag-atiman sa imong anak struggle for the first time nga mother magsakit siya wala ko kabalo katong first niya nga nagsakit gyud siya. Siya lang ang naghilak pero makidungan kog hinak. Kay wala ko kapaloong saon. Ano yan? Call for help. Kinsa ang nagatabang sa imo ato nga time? Kinsa imong ginadaganan? Alone. Ay, ikaw lang. Hindi ko basta makalakaw kay CS. Mm-hmm. So, kailangan magpahulay, di ba? Pahulay. And then ang husband, duty na dayon. Mm-hmm. So kailangan ako siya, kailangan ako mangisog. Di ko dapat magpadala. Okay. Pag muhilak siya niya, wala ko kabaloon siya yung problema. Muhilak na lang po kung saan yung magpahilong. Di siya muhilong. Check the tiyan, check ang diaper, check ang temperature. Gusto ko siya kailangan yung basig gutom, yadili siya, na good. Inaasay ka ng mga habits na, wala ko kabaloon habit, di ay niya ka ng magutong-utong gani siya.
feeling ako di siya kaginawain kanang surrendering ng pain sa tong last na kuan na ako'y gamayng trauma ato. Okay. Ano, tapad biya na ako to, natulog, na nawala siya. Itong first biya. Yes. Ana, good. So, kuan, gamayng ano niya, mataranta dayon ko. Maano dayon ko. Pero, eventually sa kuan, kanang tagaan jud ay ka. Tagaan ka wisdom mo kung saan. Kaya gisolo man siya, gisolo na ako siya kay gabiin na muuli akong bana, wala ko'y lain matulog. Wala po yung ma-assist sa imo yeah. Dali ka na. So, what do you think te, is the best thing about being a mother? Piligid kabayaran. As, dili siya kabayaran. Privilege. I know, di mo na ingon nga, wala na yung barrenness. But being a mother, manggo, dili lang mismo nga ikaw ang ningluwal or ikaw ang nibuntis. But like, na ay mga naging mama nga, dili ila ha. Privilege na nila. Privilege ba? Na mag-learn po ka through ana nga experience, through ana nga kanang journey ba, being a mother. Like, karunte, unsa imuhang mga fear as a mother towards a mga anak? Da, dili na ako siya madisiplina o tarong. Tapos, kanang kuan. Kanang, ang fear na ako is kung unsa siya magdako. Kanang good kay, though madisiplina ni mo siya, pero naagi siya design good niya iyahag yun. Naagi siya worst. Naagi ang kaisog niya mo. Naagi ang courage na ang kuan. Kana, yung mindset yun is dapat victorious siya. But na humility. Unsa imong makasulti sa mga inahan nga wadan na pud og paglaom sa manimo sa una, unsa imong masulti sa ilaha? Balik ka diha sa rason nga nung gusto nimo. Balik ka ana nga rason. Why kailangan nimo og buuha sa imong sarili? Ana good. You cannot ano magod be a mother tapos dili ka kawalong buo sa imong sarili sa. Kay i-transfer yan na nimo sa imong anak in the future. And kana, pray lang gyud, pray lang gyud. And kung sa ano po this, pa-check up mo, pa-check up mo. Practical na ano. Oh, practical na advice. Pa-check up mo, pa-check mong duha. And then kanang be open sa kanang mga advice gani sa mas nakabalo. Pero ayaw lang pud but ayaw lang pud kanang i-pressure yung sarili nga kailangan karon dayon na nagud. Enjoy ang ano, enjoy pud nga naging ikaw pa lang. Kaya di nakakalaag basta-basta pag nga nakay-baby. All mothers, te, unsa imuhang mahatag po na tambag sa ila on how to raise their children? Ano? Love them good. Rebuke them kung kailangan, ana. Para, ano, kanang tawag na, i-instill sa ilang huna-huna ba? Ang love, dili pag-spoil. You can spoil love, but dili maging brat. Yes. Punuan siya sa gugma o disiplina. Dapat yung stili mo. Unique siya. The best siya. Tapos the way po sila siguro maghatag og words sa ilang mga anak. No? Kaya naiuban mga ginikanan karon ingnan ginila ilang mga anak og bugo, pangit, or ka... Kana, gikan ko ana na kuan. Kana, kung unsa itong mali, dili na to dapat na-experience ni baby. Tapos kung unsa itong tama, mo to isunod. Ano good siya? Kanang, dami sa feeling na, uy, produkto ko may. Nagod, produkto ko may. Okay, wala may laing ma-question kung unsa ang imong produkto ko ba. Kundi ang anak. Oo. Tama ang ginasulti ba na, most of the time, ang mga anak, mo-judge siya yung reflection sa ilang sa parents. Na, kay kung maayo ang bata, uy, kabrita ni nga bata, kagwapa ni nga bata, kisa ginikanan na niya? Oh, okay, saan na gini nga bata? Or nagupan ni nga bata, kisa ginikanan na niya? Di ba? Ano? Makakuan yun, ma-blame yun always ang parent ba? Yes. Sa mga anak. Ayaw, kaayo siya ka na. Di ano gani ka na? Maghatag o opinion ng uba. Ayaw kay bibiba gani. Naka-experience ka na kung makalunod. Grasya ni Lord, wala. Grasya ni Lord, wala. Kay kuan, na,
prayer in jud, and kanang mga buyag anang mga words, which is kanang diri pa lang sa balay kung ano nagyud siya, pusto nagyud siya, protection ana God, protection declarations ana. So if she can understand everything that you will tell her right now, te, unsa man ang imong gusto isulti sa imong anak? Like a declaration of her future. I love you. Tapos koan kanang I declare gyud na mahimo siyang blessings with wisdom. Yes. With wisdom, good heart. Dapat nana gyud. And also anchored pod sa kung unsa ang word ni Lord. Mo murag desire gyud na sa tanang mga ginikanan na ma-anchor gyud ang kinabuhi sa ilang mga anak sa kung unsa gyud kabubuton sa Ginoo. Amen. So what color represents your personality? Green. Ah, as you can okay, see. Life. Next, what is the song of your life? Who am I? Casting crowns. Yes. And lastly, what is your life verse? Life verse. Simply recite kayo. Jeremiah 29:11. Muna siya kung first na verse na nadawatan. Roll up kay Lord. Muna siya gisulat sa lapida sa akong baby. Pero wala akong kabalungan sa Bible eh, na makita. In short, wala dyan ko kay Lord dahil sa nang time. Ano dito ra ka nakabalo ka itong nag-life. Nga nakita. Katong first Sunday na ko sa Buhangin, nakita na ko siya dito. Ay, sa simbahan day na. Sa simbahan day na, abin na ko ka ng quotes ko. Nag-quotes ka, mapunit lang sa Google. Oo, inaana ko. So, okay. And then, nasabtan ako siya, lamig day ka. Nag-hold on ko ito until makamove on ko sa akin. So, thank you so much, Te, sa pag-share sa inyong story. We've learned today na God really orchestrates our timeline. Isa sa mga na-learn ako kay dili gid ka magbuot-buot kung kanis ang mahitabo ang mga panghitabo sa imong kinabuhi because si Lord na agad siya kaugalingon niya nga plano para sa atoa. And at some point, if we may experience disappointments and failure, let us treat it not just not the end of our story, but it's just part of the process. So, once again, thank you so much, Tijen, for allowing me to interview you. And I hope that our audiences have learned something. And to all mothers out there, happy Mother's Day and happy Mother's Day. Thank you. So, once again, this is Leon and this is Leonique Talks. See you in the next episode. Bye, everyone. Bye. Bye.